Karong adlaw ato usab gisaulog ang kapistahan ni San Roque. Si San Roque anak sa gobernador sa Montpellier, Francia. Sa edad nga 20, miadto siya sa Roma aron pagpanaw duaw. Sa Italia, mikuyanap ang usa ka dakong piste nga hinungdan sa daghang pangasakit ug kamatay. Nagsugod si San Roque pagtabang sa mga masakiton ug ubay-ubay kanila ang nangaayo. Tungod niini, natakyuban usab o natakdan usab sa sakit si San Roque. Apan dili siya buot nga mamahimong alantuson sa ubang tawo. Nagpahilayo siya ug miadto sa awa-aw nga dapit sa kakahuyan. Namatay siya sa tuig 1378. Siya modelo ni adtong mga tawo nga nagbuhat sa kaluoy. Si Jesus diya sa tong ebanghelyo usab karon nagsulti kanato kung unsa ang husto nga himuon sa pag-correct sa tao. O himuon sa pag-correct kung adunay usa ka tawo nga nakasala. Adunay tulo ka mga butang nga angay natong buhaton. Una, mao ang pag-correct himuon diha sa pribado nga paagi o personal. Kinahanglan personal nato siyang istoryahon. Sultihan siya sa iyang mga sayop. Kinahanglan natong ipakita kaniya nga ang atong motibo mao ang pagmatkon kaniya, pagtul-id sa sayop o pagpabalik kaniya ngadto sa mga mahigugmaong panon sa amahan. Dili nato kini ipakaylap sa uban. Kinahanglan nga dili kita magdali-dali sa atong mga hukom. Kung kita mo correct sa usa ka tawo, atong buhaton kini pinaagi sa gugmang putli. Ikaduha, mao ang pagdala o pagdalag usa o duha ka tawo aron mahimong saksi. Kinahanglan kitang musalig sa matinud-anon o kasaligan ng mga saksi. Ang basahon sa Deuteronomio nagingon ang usa ka saksi lamang dili magatindog batok sa usa ka tawo mahitungod sa bisan unsa nga krimen o bisan unsa nga paglapas nga mahimo niyang sad-an. Dili nato ipanghimaraot kundi aron kumbinsihon sila sa panginahanglan sa paghinulsol o pagpagkabig. Dili nato isalikway kundi ipasiguli ang tanan. Ang mga saksi dili maghukom, dili magakusar ug dili magbutang-butang kundi aron maklaro ang mga butang ug maklaro ang mga isyu. Og ang last ikatulo, isulti sa simbahan. Nagsalig kita sa simbahan o sa komunidad. Atong giapil ang komunidad sa pagpasa sa sentensya. Ang motibo dinhi mao ang pagpakaylap og kalinaw sulod sa komunidad. Hinumdumi ang matag sala nga nahimo makaapekto sa komunidad. Ang simbahan isip usa ka komunidad naglihok sumala sa mga pagtulun-an ni Jesus ang atong magtutudlo. Ang giya o ang hukom sa katilingban nagagikan sa gisugo kanato ni Jesus sa iyang giingon, maghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Ang atong pangutan-on karon ang atong kaugalingon, andam ba kita sa pagpaminaw uban ang gugmang putli o kaluoy niadtong nakasala kanato? Andam ba kita sa pagsabot o pagpasaylo kanila?